Kani atong asawa no. Isi-isiyon lang ta og kasaba ug kanang moinom ta. Katuo gyud siguro sila og sayon ng pag-inom-inom. Nga una sa tanan, mabilar ka. Ikaduha, labad sa ulo ang hangover. Nya katuo gyud siguro sila og lami ng beer. Nga pertir pag yun ang taita. Ang amo nga ana kay mapugos ra gyud mi og inom. Kay ug muundang mi og inom og palit ana. Unsaon na lang og sirado ang kampanya anang beer. Kawawa ang mga pamilya sa mga trabahador. Walang makain ang mga bata. Hihinto sa pag-aaral dahil wala lang trabaho ang kanilang ama. Maunang kami, mainom na lang yun mi para sa mga pamilya anang mga trabahadora.